Gidasig sa church officials ang mga Sugbuanon nga muhandom sa 40th anniversary sa EDSA People Power. Ano ang report ni Nico Sereno? Lain-laing kalihukan ang himuon sa Archdiocese of Cebu paghandom sa ika-40 katuig nga anibersaryo sa EDSA People Power karong Miyerkules, Pebrero 25. Alauna 45 sa hapon karong Miyerkules, may santos nga misa nga sa ulugon sa Basilica Pilgrim Center nga sundan og programa. Sa alas 3 sa hapon, dungan nga bagtingon ang kampana sa tanang mga simbahan sa Subo. Dayon pagkahuman, maghimo og marcha padung sa Plaza Independencia o daw pa nag-abot o sa lubong sama sa nahitabo 40 katuig ang nakalabay. Reliving the spirit of EDSA through the hot issue of today, which is corruption and the need for good governance and to address social structures. Gibasa ni Monsignor Renato Beltran ang mensahe ni Cebu Archbishop Alberto Uy pagdasig sa mga tao nga moapil. Our children and young people are learning from what we choose to remember or forget. If we do not show them that EDSA still matters, they may grow up thinking that corruption is normal, that abuse of power is acceptable, and that silence is safer than courage. May konsyerto usab nga gitawag yukbo paghandom ang himuon pagkahapon ni ana hangtod sa gabii. Gipahibaw sa mga organizers dili tugutan ang mga politiko nga mamong. I would like to celebrate EDSA through music. And good enough nga ang akong mga kailang nga mga musikero nidapig usab nato. Ang kalihukan, ikaduhang hugna sukad na lusad ang supak o baruganan sa simbahan kontra korupsyon nga nahimuan og marcha ni adtong Nobyembre 30. Human niadto, nagkahiusa ang grupo sa mga abogado sa mga legal nga laka nga himuon taliwa sa naagian sa mga Sugbuanon karong bag-o. Usa niini paghimo og opisina aron adto muduso og reklamo ang mga tawo. Of damages complaint against certain politicians asa man mudangop ang atong mga atoang citizens, mga Cebuanos. Ikaduha, usahay magud mahadlok ang usa ka tawo mo sumbong in regard to corruption being committed by their leaders, their local government leaders. Kay mahadlok sila nga basin o kanang naimahitabo sila. So kinahanglan na ay safe space para sila musumbong. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.